I believe in God, nagtuo ko sa Ginoo. I obey God, nagtuman ko sa Ginoo. Diri nato makita nga daghan kaayo nagtuo sa Ginoo pero gamay ra ang nagtuman sa balaod niini. Nagtuo ko sa Ginoo pero nangawat. Nagtuo ko sa Ginoo pero kusog kayo mamalikas. Nagtuo ko sa Ginoo pero gasukol-sukol sa mama ug papa. Nagtuo ko sa Ginoo pero gabuli. Walay gugma og respeto sa iyang isig ka tawo. Dili ka maulaw, nagtuo ka unya mao na imong ipakita nga batasan sa Ginoo. Na ako karon atubangan sa inyo mintras bata pa mo, ipaila-ila nako sa inyo ang atong Ginoo pinaagi sa iyang pulong kapitulo bersikulo. Para mudako mo nga buutan og maayong tao. Mudako mo nga nagtuman sa balaod og naay kahadlok sa Ginoo. Mudako mo nga naay gugma og respeto sa inyong isig ka tawo. Mudako mo nga sakto ang dalan nga inyong agian ug uyon kini sa kabubuton sa Ginoo. Nagits ninyo? Mateo 7:21. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Dagan ba tayo ng Ginoo, Ginoo? Ikaw pamalikas day, sige di kag kuan pangawat, sige di kag buhat sa sala. Dawaton ba kada na sa Ginoo? Oh. Nagtuo ka sa Ginoo, tumano ni sugo sa Ginoo. Kasi mga balaod sa Ginoo.